Guys, maniod to tagikan kog eskwelahan. Among sudan kay ginisa nga okra. Dili mo wala ang kape dito ko eskwelahan. Ayon, isa ra ka major ang klase namo karon kay si Sir Jid. Naghimo pa sa mga GC kay ang uban wala pa pud sila ka-enroll kay. Daghan pa pud ang classmate namo pa nga wala ma-enroll ba. Shout out ko ni Dong Jolly ang ako ang pinaka supporters kay nga followers. Kana. Uy kapayas, gamay. Mais among kanon ha. May patula ang jibudjing na siya. Shout out din ni Dexter. No. Permenti siya magtanaw sa kong YouTube. Ni Luigi, Batang Lagan. Dili mawala ang kape. Unsa pa? O ni Koan. Ni Celso, ni Mami Celso na sabaan kay sa live. Nagilaab ang kaldero, okay. Lalungag man. Shout out ni Baulang, oroy. Ipakita pa manggiyod. Ni Sir Vincent dili na siya busy kaya nag-try na naman siyang bumalik sa live ko. Ni Mami Mimay nanawag siya nako, kumusta daw ko. Okay na mi, si kansim na namin mi. O shout out po ni Sir Yong di ay. Hi Sir Yong, maayong odto. Di mawala ang kape no. Actually, birthday na siya din butangan og gamay nga. Kape katong stick. Isa ka birthday, isa po ka kape. Ano na siya matawag og tiauti. Kape di gatas. Ni John Mark Ali, kumusta dira dong John Mark? Wala, ayan dira. Ang uban di ay wala pa di ay pug ka pa-enroll. Nangita pa ganina sa ilang mga grado. Nya na klase na. Na pagpingon ra ba sa person nga kapag ingon na ba dayon sa examination na? Wala nang kuan ba? Preliminary. Prelim exam. Ang tagak.
exam ra ba jud dayon? Rabay pagaganhagan. Na. Ang eskwela ko kanina jud. Ay, dali. Shout out ni Miss Tisang Bangus, akong friend ay. Nag-vlog po siya sugod. Dito siya mag-upload sa reel niya sa FB page niya. Pero ako, diri man ko na-upload sa YouTube good. Maunang sa YouTube lang jud ko mag-upload maayo. Dahil mang luto, guys. Mahurot. Dayon. Sangit akong diri. Gracias. Gracias Dias. Hindi kaayo. Ni Camille, kumusta dira Camille? Biya sila argaw karon silang Camille, Mami Camille, si Mami Genesis o si Mami Carlo na sila argaw karon. Klase na jud, arang ka busy na jud. Kailangan talaga ng time management and kailangan talaga mag time management. Grabe, sobrang busy na. Guys, thank you. Road to 15,000 subscribers and then sa TikTok natin is na siya? Road to 300,000 followers din 12.2 million hearts na tayo. So, sa FB page is maliit pa muna, pero nag-a-upload naman ako. Guys, maraming salamat. Thank you. God bless. God bless us all.